Mobile COVID-19 vaccination. Ilusan sa sunod buwan sa Philippine Red Cross sa bus nga mo'y mosuroy sa kabaranggayan na mo'y ilang gamiton. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, nangandam na karon ang Red Cross ug ilang mga partners nilang ilusad nga mobile vaccination. Kini ang bus nga gamiton sa ilusad nga mobile vaccination clinic dinhi sa Sugbo. Gidala kini sa operator kagahapon sa buhatan sa Philippine Red Cross sa Mandaue ug giinspeksyon sa ilang kadagkuan. Ang bus nga nagserbisyo sa ruta sa Mactan Airport temporaryong gamiton aron pag-abag sa mass vaccination program dinhi sa Sugbo. Matud ni Attorney Maria Vera de Jesus, administrator sa PRC Cebu, moabot sa 7 ka mga pasyente ang kapasidad sa waiting area sulod sa bus. Makaakomodar sab kini og 2 ka doktor ug 3 ka nurses ug vaccinators. May dapit sab sa bus nga andamon alang sa cold chain facility sa mga bakuna. Makasilbi sab kini sa mga PWDs kay dunay ramp nga magamit. Magro-roving po siya. So merong registration system. So hindi po kami lalabas nang wala pong naka-schedule or appointment. Tayo na mismo yung lalapit sa kanila. Nakita sa Red Cross nga makatabang ang mobile vaccination aron mas mapaduol ang pagpamakuna sa katawhan. Makig-alayon pa hinuon sila sa mga local government units labi na sa schedule kung asa dapit i-deploy ang mga buses depende sa lugar nga bakunahan. Naglalayo na maging katulong ng LGU sa pagpunta po sa mga barangay na malalayo para mabigyan po ng COVID-19 vaccines yung ating mga kababayan. Patatakbuhin po ito ng ating mga volunteers na tinatawag naming medical corps. Ang mobile vaccination clinic sa Red Cross una nang nakaarangkada dito sa kauluhan ni adtong Pebrero. Ubos sa new normal, miabag sila sa vaccination sa mga kabataan batok sa sakit nga rubella ug tipdas. Plano karon, Bob, sa taga Red Cross posibleng sa buwan sa Hunyo o baka sa Hulyo masugdan na nila kining mobile vaccination clinic apan kinahanglan gihapon ang hugot nila nga koordinasyon sa mga local government units kung asang dapita musuroy kining ilang bus. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.